Dulaan 400 ka mga driver ug operator sa Region 11 ug 12 ang ipailawom sa mandatory drug test sa National Public Transport Coalition o NPTC. Samtang sa 96 nga napailawom na sa drug test, usa ang nagpositibo. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, gawa sa dulaan na 400 drivers o operators nga target, sa karon 96 ang napailawom sa mandatory drug testing. Usa ang nagpositibo. Human makadawat og report nga matud pa nagkaraghan na ang nagagamit og illegal nga droga. Gilayong nagpahigayon og mandatory drug test ang National Public Transport Coalition sa ilang mga drivers ug operators. Kini sa pagigilayon sa Department of Transportation, Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board ug Philippine Drug Enforcement Agency. Marami po kasi kami narinig na nagbalikan sila, dumami na naman yung nagda-drugs, kaya po ginawa namin mandatory. Hindi po kasi pwede ang gobyerno magsabi na mandatory. Pero kami sa organisasyon, kaya po namin ipamandatory yun dahil may regulation po kami. Ang panawagan namin, kasama po sila na hilingin na ibalik po ang mandatory, gawing batas na mandatory na po ang drug test, especially sa professional driver license. Gibisita mismo kini ni LTO Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II. Ang nag-spirit, private sector na, no? Kasi pag gobyerno nag-spirit, katakot-takot na tagal. No? And I think this is a nice jump-off point, no? Para makalat natin itong mensahe sa buong Pilipinas. Dulan, 400 ka-drivers ug operators gikan sa Region 11 ug 12 sa NPTC ang gilaumang mapadrug test. Usa sa mga nagpa-test mao ang driver nga si Renato nga taga General Santos City. Drug test, so amo gyud ginasunod kay para po ni sa safety sa among mga pasahero. Nami ikapakita sa ila nga nag-agi mi og proseso ang kaning drug test. Sa karon anapas sa 96 ang mipailawom sa maong test. Diin usa ang nagpositibo. Ang nagpositive ipailawom pa sa confirmatory test. We will recommend the person to be subjected to barangay drug clearing rehabilitation. If makita naman natin na medyo mataas yung kanyang affectation or yung kanyang usage, then we will have to have him sa mga rehabilitation centers natin. Kung mapamatud-an, i-revoke sa LTO ang lisensya sa driver. Gilaumang sa January 24, mahurot nagpa-drug test ang tarang 400 drivers ug operators sa duha ka rehiyon. Sara, ang LTO nagpasalamat usab sa inisyatibo no sa NPTC nga mandatory drug test kaya mas maayo matud pa nga masiguro nga dili adik ang mga drivers ilabi na sa mga pampublikong sakyanan kay nakasalalay sa ilaha ang kaluwasan sa ilahang mga pasahero. Kabahin kini sa ilahang kampanya nga road safety. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.